sa mga devotos nato ni San Pedro ug San Pablo, may pista kanatong tanan. Matud pa sa atong introduction nga pinaagi kuno ni San Pablo ug ni San Pedro, nakadawat kita sa gasa sa relihiyon, labi na sa relihiyon sa pagkakatoliko o sa relihiyon sa pagkakristiyanos, mga igsoon. Nganong nahitabo man kini o nganong nakaingon man ta nga tungod nila nakadawat kita ni ining gasaha gikan sa Ginoo. Diha sa atong mga pagbasa karon, atong nadungog nga si San Pedro giluwas sa Ginoo gikan sa kamatayon. Kay gilutos naman og sugod ang simbahan, labi na sa panahon sa kamatayon nga gisaysay ni ining unang pagbasa ni Santiago. Pero si Pedro giluwas sa Ginoo. Tungod ba kini kay pinangga kay si Pedro sa Ginoo kaysa ni Santiago? Nga si Santiago napatay pinagi espada niya, si San Pedro naluwas. Kaya usahay nga itong panglantaw god og makasinati tagkadaot, murag dili ta pinangga sa Ginoo. Pero kung maluwas tagikan sa kadaot, ang ato sahing impression nga pinangga gyud ko sa Ginoo, giluwas gyud ko sa Ginoo. Ing ana bagyod ang realidad sa kabubuton sa Dios. Diha pod sa ato ang ikaduhang pagbasa, ingon si San Pablo nga moabot na gyud ang panahon nga maula nako ang akong dugo tungod og alang sa iyang gisangyaw ngadto sa mga Hentil. Og nahitabo ba gini mga igsoon nga nangamatay si San Pedro ug si San Pablo sa makalilisa nga kamatayon. Ipunggutan si San Pablo dito sa Roma gihapon. Si San Pedro pod gilansang, request siya nga ibali lang kog lansang kay dili ko angayan nga ilansang sama ni Kristo. Katong mga panahon nga giluwas sila sa Ginoo gikan sa kadaot, no? Si San Pablo nalunod tong iyang gisakyan nga barko, kung ato ang konteksto karon makaingon tag barko, no? Nalunod, naluwas siya. Atong panahon na makaingon ta nga pinangga gyud kaayo si San Pedro ug San Pablo kay giluwas man gyud sa Ginoo. Nya karong katong gipatay na sila sa Roma, unsa na may atong impression? Luoy, malasa oy. Ing ana ba gyud? Mga igsoon, gipaklaruhan ta ni San Pedro ug San Pablo nga giluwas sila atong mga panahon nga wa sila mamatay sa kamatayon nga disgrasya o pagpanglutos, kay naapagyoy plano ang Ginoo nga sila mo'y instrumento ni ini. No? Ang plano sa Ginoo nga i-converter niya ang Roma, ang tibuok Europa, kung magbase ta sa kasaysayan sa simbahan. Mo man ay nahitabo nga ang Roma nga sa una naglutos sa simbahang Katoliko, nahimo na karong sentro sa simbahang Katoliko. Simbahan nga wa mo gamit og espada, nakakonverter sa makalilisang nga gahom sa Roma nga miabot og 500 years or more. Imagine na. Sa ato pa dahil giandam sa Ginoo silang San Pablo ug San Pedro aron kita karon makadawat ni ining gasa sa reliyon, kay ang Rome ug ang Europa mao may nahimong misyonaryo ngadto sa nagkalain-laing suok sa kalibutan. Panahon pa ni San Pablo, hinay kayo ang misyon, magbaklay raman sila, no? Nagsakay rag mga kabayo, hinay kayong misyon, dugay ni abot sa ubang mga suok. Pero sa dihang nakonverter na sa Ginoo ang Europa, paspas kayong misyon. Kay high-tech naman dayon ang nahitabo nga pagpalaganap sa misyon, mga igsuon. Mao na nga sa atong pagsaulog ron sa piyesta ni San Pablo ug San Pedro, kita magpasalamat sa Ginoo kay pinaagi kanila ang Ginoo nakahatag kanato nining gasa sa reliyon. Mga igsuon,
Kini pahinumdom kanato nga tungod kay gasa kini sama ni San Pedro ug San Pablo, dili lang unta kay ato ning ampingan, no? Na may uban nga makadawat og gasa, ilahang taguan, no? Decorate niya, usahay ang maghatag, masakitan pod kay di man makakita nga asa na makato kung gihatag ni Father nga wa man ko kita nga gisuot. Ang tumong utuyo gyud sa gasa mga igsoon, dili lang kay atong i-appreciate, dili lang kay atong ampingan, kundi ato ning ipaambit ngadto sa uban. Nakita po unta sama ni San Pedro ug San Pablo, mahimo pong dagaydayan o agianan sa grasya sa Ginoo, no? Usahay dili kay ta kabantay ana, dili kay ta ka kita sa lihok sa Ginoo. Ang ato lang gyud padayon gyud tang musalig sa kabubuton sa Dios, padayon ta nga magpabilin diha sa Ginoo ug ang Ginoo nay maghimo sa tanan, no? Uban sa atong cooperation. Pananglitan, karong panahon na nakurat na ng uban nga mga tao siguro sa Europa, nganong nga ang mga Pinoy nga gimisyonan sa Europa sa una, mao na nooy nagatiman sa ubang mga simbahan sa Europa, labi na sa ubang simbahan sa Italy. O kana lang dihang lugara atong tisgutan. Imagine kung wala day ang Pinoy, kining ubang mga communities, kay gamay naman silang mga tao, mga sirado na ning mga simbahana. Kung wala po day ang Pinoy, ang ubang mga communities sa ubang lugar sa gawa sa Pilipinas, dili na malig-on. Ang ubang community sa Dubai, sa Saudi, UAE, Muslim countries, community sa mga Kristiyanos, dili malig-on kay matud pa, no? Matud pa nila. Ang nakapabuhi kuno dito, mga choir sa Filipino, o ang mga Pilipino nga mga Katoliko. Di takabantay ana. O yung usahay, gusto tag dali-dali nga resulta. Inaan man day ning nahitabo nga, hala, ma-surprise ta. Nga gituman day sa Ginoo iyang saad nga ang iyang maayong balita magpabilin. Ang iyang simbahan magpabiling buhi pagligid sa panahon. Ang ato lang gyud dayon ta musalig ta kanunay diha sa Ginoo, magpabilin ta sa Ginoo. Imagine kung kining mga ginikanan nining mga Pilipino nga tuaron sa loob ubang mga lugar, mga migrants nga Pilipino, ugwa nila umula nilang mga anak nga Katoliko, may anak ka ng mga communities dito? Dili. Sa ato pa ang pagkamasinugtanon sa ilang ginikanan mo hinungdan og nakatabang sa simbahan nining maong lugara karon. Maghatag nato nig sense of pride unta mga igsoon, pero kanang pride bitaw nga makapahimo nato nga kanang humble, mapaubsanon, nga makaingon gyud ta, hala kanindot man sa nahitabo, no? Nahimo naman ditang mga misyonaryo. Ang gimisyonan sa una, nahimo ng misyonaryo. Usa ka concrete nga example. Na one time nga dito mi sa World Youth Day, a year ago, nakavisit mi sa Saragossa. Saragossa, di nagsugod ng devotion ni Mama Mary sa Pilar. No? Ipakanta dito ang mga youth, appeal po mig celebrate sa misa. Ang mga tigulang mga tigulang naman kasagaran na bilin, no? Kay gamay naman lang gud sila. Hasta mga pari, mga tigulang na. Halipay kay silang nakadungog sa mga taga-Sambuanga ng anta o kanang mix bitaw nga Filipino o Spanish nga kanta kay Saragossa, Spain, no? Mix, no? Dili tuod sila kay kasabot, pero kasabot sila sa uban nga mga lyrics, no? Mga words. Lipay kay sila. Ang kalipay po nila nga kita sila batanong pari. Kay matod pa mga tigulang na kuno ilang mga pari. Ang naglipay sa una sa atua, kay pinaagi nila nakadawat ta sa gasa sa reliyon, ato na pong gipalipay karon. Grasya og lihok ni sa Ginoo mga igsoon. Muna nga si San Pablo ug San Pedro na
nagpahinomdom nato. Taliwala nining mga hagit sa kalibutan, dili unta ta mawad-an sa pagtuo ngadto sa Dios. Padayon unta kitang madasig sa Ginoo nga magpabilin diha sa iyang kabubuton. Naaragi maayo nga mahitabo. Ug ang usa ka pinakaayo nga mahitabo nga ikaw ug ako sama ni San Pedro ug San Pablo mahimong kabahin nining maong misyon sa pagpalaganap sa maayong balita ngadto sa isig ka tawo. Pinaagi sa atong kinabuhi pod. No? Nga hopefully unta moabot ang katapusan sa atong kinabuhi nga nagpabilin kitang matinud-anon sa Ginoo. Mo gini magmatter diha. Moabot yun atong panahon. Si San Pedro ug San Pablo kanunay giluwas sa Ginoo pero di ay namatay ra gyud gihapon sila. Hopefully unta moabot ng time nga kita nagpabilin nga matinud-anon. Padayag nato na sa pulong sa buhat mga ginikanan. Ipadayon ninyo og matuto inyong mga anak, mga apuhan nga na dinhi. Ipadayog matuto inyong mga apo sa gasa nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Kay dili lang ni para sa ilang kayuhan, para po ni sa atong kaugmaon puhon. Kay nagtuog yun ko nga kini usa sa ipangutana sa Ginoo. Inig-atubang nato niya puhon sa adlawng paghukom. Kumusta man ka? Nagpabilin ba kang matinud-anon till death do us part? Dili part sa Ginoo till death do us part sa kalibutan, no? Mubiya man kita ning kalibutan pero ang pangutana dayon kumusta man ta? Pabilin batang matinud-anon sa Ginoo. Mo na gingon sa uban naka-ending magyud ta. Ug mao nay mahimo untang dugukanan sa atong kadasig nga padayon nga magtuo og matinud-anon sa Ginoo. Mubangon kung nahiluka pa. Sama ni San Pablo, San Pedro ni bangon sa diyang sila nangasayop. Ibangon og padayong ni gakus sa grasya sa Dios nga mao'y naglig-on nila sa pagpadayon sa ilang pagkinabuhi isip sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo.